Ang dakong pangutana, kumusta naman ang imahe nimo? How is your image? Mga kaigsunan, kining image usa na kadako gayud kaayo nga butang alang kanato. Ilabi na sa atong social media. Kay mao kining ginapakadak-an sa atong kinabuhi nga kanunay kita nagapadayag sa unsa ang atong imahe diha gayud sa atong katilingban pinaagi sa social media. Kana ang usa ka mga ginaingon nilang nahimong nagkaimportante nga mga butang diha sa atong kinabuhi karon. Bahala na og nagkabungkag ang pamilya basta sa Facebook nagkahiusa. Bahala na og diha sa kinabuhi sa katilingban nagkaaway-away ang silingan basta pag-abot diha sa social media sa mag-viral ang atong panaghiusa. Usa ka dakong ehemplo mga igsuon nga nakakugang way years back usa sa mga kaila nako sa una nga kanunay nagproject diha sa social media nga suod kay silang mag-asawa. Sige og pa-picture nga nag-hug, sige og lakaw ngadto sa laing mga lugar nga murag kanunay nag-date, pero sa usa ka buntag ni lantad ang kamatuoran nga gipatay ang asawa ug ang nagpatay iyang bana. Wa masabti sa katilingban nganong kay okay man kaayo ni silang duha. Okay lagi di ay sa social media. Pero ang kinahiladman kanila dili maong. Nan kana mga kaigsunan nga nindot atong lantawon sa atong kinabuhi. Kay tinuod sa panahon ni Kristo walay social media. Pero sa panahon ni Kristo nagsugod na ang pagka-conscious sa image instead of attitude. Nagka-conscious sa unsay projection nato sa gawas kaysa kamatuuran sa sulod. Mao gisaway niya ang mga Pariseo. Mura kamog mga gipinturahan nga mga pansyon. Nganong pinturahan mayud ang pansyon? Sa una mga kaigsunan nga sila nagatuo gayud nga ang usa ka tawo nga makahikap sa pansyon o masaghiran ang usa ka pansyon, tinuyo man og dili, makahimo sa maong tawo nga dili malinis o unclean na siya. Busa aron magiyahan hilabi na ang mga nagapanaw duaw o pilgrims aron di sila makahimo sa ingon kining mga pansyon kinahanglan gipinturahan nila og puti aron dali nilang makita og dali malikayan. Daw mao nang giingon ni Jesus, mga puti daw putli nga pintura sa gawas, image, pero sa sulod puro bukog ug puro hugaw. Kana ang atong lantawon nga di ay ang gipromote ni Kristo dili image kundi ang kinaiya, ang kinahiladman, ang ato nga gawi o diwa nga maugayod unta ang magadala o ma-project diha nato sa gawas aron mahimong consistent ang atong kinabuhi. Pero dili kanang tanang nga kaayo sa sulod, mabutang gayudayon nga maayo sa gawas. Tanawa ang iyang image kung maghisgot ang image ni Jesus
Tan-awa sa matag simbahan, unsa ang consistent ka image naa sa krus. Namatay, hugaw, hubo, pero kabalo kita nga mao ka na ang perfect image of the love of God. Dili nindot tan-awon, dili lami sundon, dili makahatag og kalipay nga maong imahe, apan kung atong tutukan mga igsoon, mas daghan o mas lalom kaayo ang iyang mensahe nga gipadayag diha sa krus aron lamang mapadayag ang kamatuuran sa gugma sa Dios. Tanawa ang laing image, ang laing hitabo. Si Jesus diha sa templo, gidayeg niya ang halad sa byuda nga duha kadako. Siguro kung naay social media niadto ang maka-viral kadtong usa ka milyonaryo nga naghatag og 1 million didto sulod sa maong sudlanan uban sa mga trompeta ug pasalamat ug pagyukbo sa katawan. Ay salamat, dako imong donation. Pero si Jesus ang iyang gidayeg ang halad sa byuda nga wala gani significance sa iyang financial, wa makairog diha sa financial status sa maong templo kay duhara kadako. Apan ang kining maong byuda mao'y iyang gipili. Mao na mga kaigsunan. Siguro nindot nato kining pamalandungan. Ang ato bang pagkakatoliko, ang ato bang pagkakristyano, diha lang takutob sa image. Daghan kayo sahay nga maingon nga Blessed Sunday, papicture dayon uban ni San Jose diha sa Tubangan, no? Ako po kumantanaw, salamat, simba sila. Pero sa akong pagbasa niini, tama, no? Unsa may akong lantaw, okay ba ni sila? Kay ni simba sila? Simba lagi. Pero communion naman ni abot. Pero sa viral, sa picture, kuyaw. Asa naman ang kaimportante sa sulod sa atong kinabuhi? Muna nga hatagan nato og pagtagad. Nga si San Pablo gani sa unang pagbasa, iyang gisaysay ang pag-ingon ngadto sa taga Tesalonica, kadtong nag-uban ako kaninyo. No, wa gani ko maisturbo sa inyong kinabuhi. Kabalo ko nga naglisod mo, ako po nagtrabaho po ko sa akong kaugalingon. O sa akong kita, sa akong pagtrabaho, ako pong gihatag sa mga kabus o kining tanan, no? Sa espiritu, sa pagsunod ni Kristo, iyang gihimo kana. Meaning, naay consistency between what is inside and what has been projected outside. Usa kadakong dasig kanato karon nga kanaunta bahalag di ka mag-viral tungod kay gwapo o gwapa ka, pero mag-viral kita diha sa Ginoo tungod kay nagbuhat kita og maayo ug nagsunod kaniya. Hinumdumi mga igsuon ang atong salmo responsorio. Unsa ganito? Gisusi mo ako og nakaila ka kanako, Ginoo. You search me and you know me, Lord. Kibalo ang Ginoo. Dili unsay gisulti sa social media may tungod nimo, kundili sa atong kahiladman nga atong gipuy-an adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Sa Eucharistia pangayuon ta ang maong kadasig ug kaisog. Nga unta, bahala, o dili kita
maayo. Tingalig ang comment kung magpa-picture ka karon niya ibutang nimo social media, ang picture ka may ingnon ka, uy, nagkatikuang naman ka, uy. Uy, naunsa naman ka, no? Mura naman kag mayukmok diha. No? O, pa-picture po. Ilis-ilis po, gwapa kayo. Bahala nag-inutang nimo. Mama na. Then, it's your choice. It's our choice. Bahala na o wala kitay nindot nga image, basta ang kamatuuran ato nga puy-an sa atong kinabuhi. Amen.